buhat anang bataa diha nga. Giuyog man ang mangga. Hoy, kutipay. Nayapa man siguro ng bataa nga di man minok. Uy, kutipay. Usa man? Nabuang ka dina nga nung unsam ni sige mo guyog di mangga. Nay daghang mangga. Dadag mangga nga mo manay bunga. Ambak-ambak di mapagnahoy na dito. Ano? Pangal dito. Kung trabaho sa gibuya Buya sa sige mangaw eh. Di ka na di ako kakapuya ng sikag. Kuya ng mangga. Wa, nalingaw man ko. Ambak. Ngo ito. Sama na sig pangaw eh. Aw man ni mong kaw, daga na kay kaw niya. Problema, way lungagon. Sige pag yung pagutbot. Sige ra siya duha dira. Ha, disundang ko. Bantag Ayaw dito sa kong kuya na kay hilang ram na dapitan. Bantag na ako'y pangasuon nun. Sige kong pangaw eh. Wa kay. Kagubao naman yung kusila. Ito may naggamit, ano? Ako na problema ko asa na makakita. Ito may langgam dire. Ay sakit siyang dughan. Kanta na ba? Iyay. Butong ay. Muha. Ulun, bi. Dako iyang bunal. Ay. Sus, ikaw man na dongay nagtuong tagiya. Layat ng ulargo nun. Kiwanan ako si Moy. Ikaw man din nakitipay. Kuyawan man ka nga. Tao naman ko. Kuyawan ko. Abi na ko kapatid to. Ay, abat. Kininaw nga, abat. O ito. Kagwapo ra, eh. May pangkuyog gas ko, ah. Musil taglanggam. Asam tama musil. Ato, eh. Katong nidakong kahoy ito ba? Lah, anak ba si Lolo nga. Di ko pa doon kay hilan ko na dira. Tuom ka na yung maluluoy nga. Dugay naman to. Lugay na day. Sige. Tara. Alagdong. Suko ba akong Lolo nga. Pangahuyon ko dito. Sakto kayo. Hapit lang po kang pangahoy. Kini dagang kahoy dito. Oh, sige, ano na ba? Asan tadapitan ni dong? At tuloy kita sa katong naidagang kahoyan ba kay mamatog ang mga langgam dito. Lah, nga na ba to si Lolo nga. Hilan kina dira. Tuo magkaanang inuhuan sa buktot. Ay, tana eh. Sindot kayo makaigaw tag langgam. Okay. Saan mo palit og langgam? Mahal kayo eh. Lah, isa. Try. Lah, di magkaigoy ako be, di magka-hunter ako be. Asa man to? Di man sa kakakitay ako na itira be. Tingnan, ligo. Natak. Dah, nato dia. Tabay ko, pangita. Di. Sige, agay na tabay ko, pangita dire. Sige. Unsa sige magagay. Ay, loloy ko to si Lolo nga dagan kini dire yan, ilan kini dire. Unsa mga sige magagay nga. Tiwas ang pangita sa langgam. Tawa ba ni puro tayo ito. Hala. Tara mulita kay ato lolo. Loy, ti pursyo. Loy. Dong. Ano man dong? Ano yung burot man iyang itlog noy? Ha? Ganun gipurot man ang itlog nga. Siguro man ako nagpangahoy dim day mo. Namusil mo gulmini dito sa may dakong kahoy ba? Natanawag iyang itlog. Ang awan lagi. Inan bihaman. Asa ko na be? Hala. Kiubagan man ni imong itlog. Inan bitong dili magkunkuan dito. Pagtiran ako sa langgam, nainggo, burot. Tara na itlog dito atong nabugan man ang itlog. Atong dalag itlog dito. Tara. Kuang itlog. Nasa pugaran. Ang wala gintaa lagi. Gisugog pangahoy. Lahi ang gitrabaho. Tama. Bagan mo ng itlog no. Itlog. Tara na ato lang kuno dito. May lagmadana ron dito ron. Ato pangamuyuan dito. Tara. Di mo dapit. Aroy. Ato dapit ka ba? Wala ki.
May bundo. Daday. Sayo laki na po. Muwarang lagi na mong baga po. Ato nang ikuan ng tara po. Ya karon ni tibusyo unsa man tana? Ay, sayo na ni Dong. Ato ni ibutang din na niya. Atong kantan. Atong rasyon. Kaya kung mawagtang ganini ang itlog dira. Gidang mawagtang po na ang mubag na sa itlog. Kani ibutang dira. Nya atong katahan. Kay aron o kinsay nagamong-among sa imo. Mawagtang ganina ang itlog. Gidawat gipasaylo na ka. Kapo, mawagtang nangubag sa itlog ko. Sige, atong kata. Kuungkoy lang. Bichiki, ang buwachiki, imong lolo mundoy, ang buchiki. Uy. Luha man itlog lagi. Wala na pala awa apo. Nawahan itlog apo. Nagpasabot lang apo, nagpasaylo ng kapo. Mawana ng hubag sa imong itlog apo. Tara ko. Apo. Yes, Nganong ni nagbagkapo na wala naman kang hubag apo. Tuwa lagi ang kubag. Unya, Ang ibalipay ka apo. Ang itlog tawa man. It's time to shout out now. Shout out dahil sa akong schoolmate si Rhea Cabatanya o ka Kate Garlalde o shout out sa ka Mr. 4444. Shout out sa ka Lepio Carlos nga nasa Qatar nga. Kapatay mo siyang channel guys, Mix Vlog 79 o shout out sa ka Agtang Vlogs Biran o ka Boy Wait shout out sa Og shout out day kang Ernesto Robelios og sa akong classmate nga si Lister Calapan, Jonel Abilia, Winston Mantos, Gister Joshua og Vince Philip Ganya. shout out. So, more na talang guys. So don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell below. So, bye-bye.